Alahasan og cellphone stall sulod sa Dakong tindahan sa Danao City. Nabiktima sa mga kawatan. Karong buntag nadiskubrehan nga nakawatan ang mga tindahan. Unang gika-report sa tag-iya nga kapin sa 4 milyones pesos nga balor sa alahas ang nadagit. Samtang ang tapad nga cellphone stall mokabat sa 170,000 pesos nga balor sa gadgets matod pa nakuha. May nakitang buslot sa simento sa likod nga bungbong sa tindahan gituang maoy giagian sa kawatan. Padayon pa ang investigasyon sa Danao City Police sa insidente. May CCTV na sila nakuha sa sulod kundi tulo ka mga tao nga nagtap-tap sa nawong ang nakitaan nga misulod. Matod sa Hipis Syudad, gikatahong hapit unta usab mabiktima ang finance office sa tindahan apan wa madayon kay nitingog man ang alarma. Nakita sir is tulo naaman tayo gitandaw sir nga ang gulo nga na sila igataway vehicle so di na tayo discount ang possibility nga na ako yung mga tao dito sa sulod sa